Dahil mga migkuan. Santol. Mga snare dyan og santol o. Tamis. Baligya ka nyo rin. Tamis pa. Nara o. Yung mukbang dahin miron. Ayog lang hugi og kuan. Tamis kaya. Tamis mong gusto. Dong dirani jay oh. Nagkatamis ko ng santula. Jay. Dirasa ni jay. Pantay na isa piring diha. Ha. Badulta mo ni akong tilog sa piray. Dirani. So for today's video mga person, kay mga untag santol. Nara. Di ako daw yung bira. May anak na namatay naman na daan. Hindi mo mangyag bungan. Ayaw na, ulan na niso. Ay ganam, ka. Mga person, orange kayo. Karang ni kat-kat o si Robert. Pang-harvest na pud mo. For today's video mga person, mga untag buwahan daw. Char. Tara, dagan kaiming santol. Ang mukbang talayin og santol niya later. 2 hours later. Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. This is Hangal Girl. So today's video ay magmukbang kami ng santol. Nakita niyo? So magpanit sa mi. So it's my pamangkin again. Say hi. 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 Nanay lang mga namong kay nag-game magpamanggod mi sa first video. So after ana magmukbang na dayon mi. So guys, let's eat santol. Then na mi sili nga gibutangan, sili. Asin nga gibutangan sili. Inapon mi toyo. Tuyo. So let's eat ga, let's eat. Yeah. Magpanit sa mi. Nami pinanit. Palaway sa mo.com. Mga untag santol guys. And of course, ay paul masalay. Agasin with saan man di lagi maklaro. With sili, dagan po may sili guys. Ulo. Hintay may yabo na. Guys, toyo with a lot of sili. Lay! Katago yun. So let's eat na. Wala na unsa man atong camera. Camera dito. Let's mukbang na guys. Nga mukbang na kada naklaro lagi akong bra. Nakain tayo pag bagol. Bert, ali Bert. Alam! Nit lagi nun. Nit nila. Ito na may init sa likod. Wala man. Lay! Shirley, nangayog santol. Anak rin. Yung diring liso, diris butang sa iyo ha.
Yung mga unta guys. Mga guys. Mga guys. Ang santol. Nakanira mong pagkaan guys. Libre man yun guys. Santol. Tapos na dayon sa patis. Nga unta, maglaway ra mo diha. Tawagan ta din si mami. Lagi mo na nawag ni mami. Lakos mamula. Lakaw si mami? Kay, Sarado mo ng atubangan. wala di ay. Alang ang asin di. Ayaw. Lami kay. Oh, no, no, no. Sinang tubig niya, nag-chicherya kami para tuloy niya. Nakawang ko sili! Alam na. Ayaw gitulo ng liso dong ha. Mangluspad na gudtaan ni kinaon. Namipod sa asin siya ito snob. Parap. Makatubol ra ba ni? Na siya grano nga brag yellowish ba mo na means nga tamis siya. Timbalan. Hindi raw busog na undang na ha. Dili magpugos.
Sa una lang masarap. Paningot gus kuya. Kuha na gud ni katingog. Dili man siya Bangkok, Bisaya ra siya nga santol. Bisaya ra siya, di ni siya Bangkok nga santol. Pero tamis na siya. Gipulungan kay magsigtagak sa sin. Kamot kabuslot among payag. Libert. Si Robert siya may nagkat-kat. Nigel kay durog ka og kuan. Chichiria. $2,000 later. That's all guys, our mukbang for today's video. With my pamangkin, wala na hurot ang santol kay pagkadaghana pa sa nabilin. So wala pa, napay daghan. So kanon pa na namo in the next few days. Char. So gapalaway ra gyud ko sa santol guys. That's all. Thank you for watching. Please subscribe my channel. See you in the next video. Bye for now. Bye. Say bye. Bye. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと